Oh. Nara ba yung dito dire? Ang mga kana doy. Hello. Do. Ano ba ba? Okay. Kamay mo sa mga buwis. Ay, nandun sa pundo. Kaya nato sa balay kay. Tumay ang daday mo. Patay na ba si Dada? Ah, bebe. Alas dos pa man ang ano. Chicken. Kapugon sa nila. You want Kuno pa. Okay. Are you not hungry? Alto ko ba mga channel? Kita ko upan are. Kita kaya. Daday. Daday paog. Ana to ba? Dito sa Daday paog do. Matay ba yan? Dawis. Hello. Oh, dapaw. Ano? Kanan. Hi. Ano na may tubig? Ano na yung pagkaon? Games. Game. Di ko na ni mong diabe. Oh, Maka na silam-lam. Nasilam-lam ba nito? Dito speaker. Oo, bitaw. Ano kung girep man yun? Siya na yung mga traveler yun. Kaya mag-gusto na. Taon na. Yun na. Ito si Robor. Grabe si ang pambay. Ano pa? Full coverage. Ay, ba? Muhat dahil bago mag-ano mag-ayan. Ala, ako rin gawas. Ano na siya? Ako rin ibang masikip si mga tagak mo na. Pero itong bata. Ha? Smile. Yeah. Lamin mo bayad ya. Day bugas o. Bugas na. Kalipo sa papa ko. Ako nga mo tanda ko lang ni. Hello. Ay, tanaw tani. Uy, kamay kan. Eh, kalau may ay. Igor pa bukas ari ba ko para mo indon. Dire tagi, dire. May habog bitaw.
Or Sakto yun Lin, ibalik Lin, kaya wata ka view ganiya. No parking reach first hours. vlogger dito kasi. Vlogger na. Lingaw-lingaw ba? Pero makita mo na gyapon. Mm. So may page, yung singan sa imong page. Apang. Atong ipalo. Ako ikuha na ka na. I-add ko ba? Ah. Nausa ba? Iyan ka harang na mangutan na akong parts baby. Nasi dia ay. Nasi sila ba? Nakita na kayong vlog do? Apa? Ha? Apa? Ay, opo. Apa ko mo clean? Nanay mong mo dito day. Nanay gamay. Apa mo abot sa Dollar. dollar. Ngit. Yan. Oh. Susunod sa semana ba? Okay na? Oh, di ako diri sa kuan. Gapon, aw karon pa may abot. Kasi kuan ni kadang. Okay. Oh, kita po no. Sa soy sa kay ko di anira. Harira eh. Anong naikahoy dia? Ato gawas. Anong na Kan mga man anak anong naikahoy? ka. Unsa? Oh, bitaw. Unsa? She's aware and carries herself with quiet strength. This strength wasn't something she wanted. It was earned through hardship, challenges, and growth. Asa man sa taas o gali sa silo?
Pasensya naman yung balaya kay buot kayo. Gwapo din si Asi. Gwapo dito ba ito? Hirap, marisa sa sapal eh. Sa kaliwat ko. Yung po yun ang mata lang dito. Check-in man rin ha. Oo, duha ko. Isa-isa gipig mga bagahe. Wala gyud din. Kami nagatag sa mga kudme. Dito man good mo, di ba, May? Oo, kuno. Yung si Busing. Matik Oh, mo. nay room dito nga tanan ang daghan masudo. Ah, wala gid na tita dito tita. Pagpila ra man Wait. masudo. Pwede na duha man na may Duha times ka na bed. duha ka bed. So Yeah, pwede upat. na upat ka. So, pero So Lord, Amen. yeah, mang good. Luto. Nil paliw ko ana kap sa para sa sabaw. Ano di mong loyo? Ya. Oy, Jess. Order eh. Amo si Ryan. Order na diyan. Na ana. Ay, ba sa sapre? Ay, may mga napay na pala. Ganito. May, dili mo ba yun? Yes, ka na. O, tara. Adara. wala daghan yung business. Wala kana siya or dahil so doon na mo ang ginapainit. Sabi na sa akong kita na yun. Ano man na kanang mura kay siya o. More allergic rhinitis dito ko. Wala siyang kapag-gini. Uy! Tungkol sa weather, kay kaulan-ulan mong gyud. Pero na ako eh. Pero kung gusto mo tika na ako guys, sa rendering nga one. Dahil suot, pero murag ko na. Gamay na kayo. Gamay na lang. Diwan in Cagayan de Oro. Pa-deliver ko. Pwede na ako pa-deliver niya. Nakita, Kita ko dagang mag aron sila. Dito na. Dito ko sa babaw nang kita. balik man ako to sa cabinet niya. Wala naman. Dili man si Sam. Wala man. Tuwa sila sa hotel. Ako sa salak. Dili sa Premier Lux unsa tong day one. Ayun nagkabalaka kay dili na sila. Dili sila dito. When you are in home, they are open. Di Mark ba? Ano ko yung magawas? Ha? Kanaling yung nalang? Thank you. Outside. Ay, asa to? 1903 may 03. Then, ano siya? Complimentary breakfast for 2 days. Ano siya? So, 2 each. And then, and then if so, kulang, mag-store na lang nila dito. May room charge. Nasa lang, bro. Room charge na lang dahil sa complimentary. Azzy! Come on, Hey mo. Line of three siya. Ano bigyan? Di yung tanaw ko. Kinsa mo Mo tanaw ko, mo tanaw. Kinsa na kumara ko? Di inyo ra mong biya. Ah. Azzy. Friend, Rana? Or Okay. Usa mo yung nasa mo ng room ano? Balik. Dili.
Asa mo to? Tita Jovi, Tito Joja. Tito Jack, oh, nina-isa na, ano, kay para na yung mga makeup artist, dili man mag-product ang makeup artist. Amayo lagi silingan na di ay. Oh, silingan na mo na ang card dili dito. Ako na lang sang dala. Tapos ba naman sa ka? Dato man. Tita. Pwede mo dugangan sa tama. Oh. Kaya mahugad mata. Lagyan natin dito lahat. Ha? Sige lang. Lagyan natin sa rumah. Sige lagi dong. Sige. Dito. Tagalog ko na dong. Sagalasan. Nagabilar. Kau Mang Ilyas. Dito yan. Sige lang. Aduh.